Maybe it's time to eat. Right? Piyaparan, no? Shrimp piyaparan. Okay. Okra. Okay. Thank you. Then na ako yung okra and then palapa. Ay pagka yellow, it's because na turmeric. Let's try. Oh. Miya ni egg kinilaw. Let's try this. Tawa po kasukad nakatilawan eh. But for sure. Wow. Oh. Para sari. Batikulon. There is a star. Another star. Well, of course, this is not Hollywood. This is Cogon Market area in Cagayan de Oro City. Good morning. I am actually hungry today. So, mangita tagpagkaon. And kibaw mo kasi ako ang trip karong adlaw. Mangita ta og Muslim food. Yes. Well, basically I don't know the street, but we're in Cogon Market area. So there is Cogon Market area. Okay ba kung asa diri ang ilahang mga kananan? Sulod yun sa merkado sa Cogon, but we will ask. Anyway, just like a brief history of the Philippines, sa wapa misod ang mga inchik o ang mga kachila. Most of us here in Mindanao and probably in the Visayas, Muslim tangtanan. So, kung wa misod ang inchik o mga kachila, malagmit ang atong pagkaon, sama ra gyapon sa mga pagkaon sa mga Muslim karon, atong mga kaigsoon ng mga Muslim. So karon mutana ta asa ni sa sud sa Mercados Cogon ang Muslim karinderya. Ma'am, pili ko mutana asa man ang mga karinderya sa kuan Muslim. Sulod kani at gikan diri ikaduha. Dito pa sa unahan. Unahan pa gyud. So mga pila ka exit. Okay, diretso lang ana. Okay. All right. Let's go. Let's do this. Boss, good morning. Wow. Wow. Oh, I love this shirt. How much? Tagpila? Ha? 200. Maski unsa nga size. Wow, nice. Para sa ano? Oh. Bagay sa kung yan nga style no? So nara dahil sa Cogon akong ipangita nga style sa t-shirt kaning bagga og collar. Anyway, gutom naman ta, so thank you. Pangita ta og food. So ingon nga na daw diri nga entrance. Hello, good morning. What's your name? Sigarilyo? Oh, made in Maharlika. Maharlika.
Kaya daghan ng mga sigarilyo dito. Asa nagikan? Sa Malaysia? You don't know. Okay. Thank you. But since I don't smoke, no use for me. Muta na ta. Oh, dia sulod ang isdaan. So, ngita pa ta asa ni dapit dire. Brother, asa nang Muslim karinderya? Sulod kini kay entrance. Okay. Thank you. Uy, wow. Mao na siya gitawag batik, no? Made in Indonesia? Hindi, ano lang yan? Sa Zamboanga, ana? Okay, made in Mindanao. Proudly Mindanao made. Kana malong. No? Malong, no? Malong. Malong. Balik ko rin, ha? Sige. Kung sa'yo magidula? Email. ML. Alright. ML. Well, there's a lot to shop here in Kogon Market area. Good morning! Good morning! Be happy! Don't be sad! Bossing! Yes, boss. Hey guys, Welcome to my vlog! Where is the Muslim eatery? Muslim Kittery. Yeah. Inside? Okay, thank you, brother. Good morning. Alright, so let's do this. Let's eat Muslim food today. Hello, good morning. People are so happy today. Happy today! Hey. Good morning! I will give you sticker. I will give you sticker. Okay. Sticker! Okay. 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 Cebuano, 1, 2, 3 gawin sila. Okay. Tama. Cebuano gawin! Sir, good morning. Sir, good morning, sir. All right, let's do this. Well, if you're going to ask me asa dire ang Muslim eatery, wala ko kibaw. Hello, ma'am. Good morning. Hello. Asa na po dire ang Muslim eatery? Diri. Diri. Asa man? Kani? Diri ko agi. Okay. Ma'am, good morning, ma'am. All right. Well, 7:05 in the morning. Medyo gutom na. Let's eat. Good morning, ma'am. Oh, here. Atong i-turn na ng lights. Oh, klaro na. Okay. Oh. Wow. Good morning. Muslim food. Good. Oh, I love that. Looks so yummy. Wow. Wow, I also love this. Wow. Kasi ngalan ani nga food? Chicken, Piaparan. Chicken piaparan. Wow. Sarap yan. Masarap, no? I will eat. Kaon ko ana unya. Masarap. Kani? Dabong. Yeah, dabong. Kawayan, dabong. Sarap yan. Kini? Atay. Manok. Manok. Wow, unsay pangalan ani sa kuan? Adobong atay. Piaparan adobong atay. Okay. So when you say piaparan ay niyog, coconut. Okay, thank you. So makita nato dire sa sulod nakabutang halal food, no? So doon na pay daghan dire. Hello, ma'am. Good morning. Hello, good morning. Wow.
Nadiri ang mga kakanin, but you know, akong interesado ko karon sa Muslim food. So let's eat Muslim food. Wow. Sir, good morning, sir. Unsa ni? Unsa pangalan? Bihod. Bihod, bihod. Bihod sa isda. Bihod sa isda. Oh. Bihod sa karpa. Ah, okay. Unsa na isda? Karpa. Karpa, karpa. Okay. Karpa na busing. Sir, unsa pangalan ni sir? Unsa pangalan sa luto? Ginataan. Ginataan. Ginataan nga bihod sa karpa. Okay. Oh, piya parad. Oh, they have a delicious way of cooking the egg. Ranaw Ragat Halal Food. Manok na nitip. Wow. Ginataan. Ayan, kinilaw na itlog. Kinilaw na itlog, sir. Oh, at kani kinilaw na itlog. Kani kinilaw na isda. Isda. Mariles po. Ah, marilis. Okay. Okay. Luto na ba? Sorry. Sorry bata. Thank you. Thank you, salamat, sir. Ngita pa ta dire. Doon na pala lain dire. Oh, dagang naon dire. Wow. Oh, paku. Oh. Good morning. Shout out. Right. So, may bawal man nimo ang Muslim eatery kay naay halal food. Yes, ma'am, no? Basta Muslim eatery naay halal food. Wow. So, akong nabantayan ang luto sa Muslim na kasagaran na ay niyog. No? Boss, no? No, Na ay niyog. Nyo. And then, this one, pansit. Pancit. Bihon. Same. Oh, palapa. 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 Ah, okay. Yan. So, this is palapa. Yes. Made of... Unsa man na siya? Sibujin. Og sili. Chili. Sili o Sibujin. Sibujan. sibujan. Oh, sibujan. Ah, mura siya o sibuyas. gamay. Oh, sibuyas. gamay. Oh, pero lahi siya sa normal nga Oh, sibuyas dahon. native na sibuyas. Ah, okay. Native na sibuyas dahon ang himuon o palapa. Thank you. Oh, wow. Tilapia. Oh, well, of course, doon ay ingon nilang favorite sa mga tao. But if you're going to ask me kung unsay asa ang lami diri, siguro sila tanan lami. Oh, wow. Bossing, good morning. Good morning. Oh. Maybe it's time to eat. Right? Palapa. I love palapa. Ano no? Oh, palapa. Yan, masarap yan. Masarap. Bossing, pwede ko mo-order ni? Kani? 20. Oh, kani. Dayon. Then palapa. Sila pa mo okra. Oh. And then shrimp, piyaparan. Okay. So, mauni akong gi-order shrimp and then okra and then palapa. All right. Dili ta, lingkod ta ha. Okay. Boss, tapas ha. Sir, good morning. Okay, so mauni akong gi-order. Shrimp. Boss, shrimp piyaparan no? Oh. Shrimp piyaparan. Yaparan. Okay. Okra. Okay. Thank you. Then na ako yung okra and then palapa. Palapa. Okay.
Sa mga nag-follow ako sa YouTube, you know me that I love chili food. So let's try this palapa. Oh wow. Angang. Baliw na to, anak. Kakon man ta. Palapa with okra first kutsara. First spoon. Miyan eh. Bossing, masarap siya. Sabaw na ginataan. Sabaw ginataan. With curry? With curry? Hindi katong dulaw ba? Dulaw. So, turmeric? Ako ipakita ninyo. Ay, pagka-yellow, it's because na turmeric. Let's try. Oh. Wow. Oh, ano, tapi pa wala. Shrimp, piyaparan. Oh, piyaparan, Kim. Piyaparan. Okay. Shrimp, piyaparan. Di na to panitan kay humok man ang iyang panit. Good morning. Saan mo page ko? Ha? Para mapalong ba? Hello, good morning. Yan, ito mga sticker ha? Yan. Thank you Yan ang gusto Okay. namin. Yan lagi namin. YouTube. YouTube tayo ngayon. Bossing, sticker. Pwede dito, no? Sticker. Manood lang mo ngayon. Manonood daw. YouTube. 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 Napo ko sa kuan, napo ko sa Facebook, pero sa YouTube akong Ayan mo. video. Ito. Okay. Okay. Oh, by the way. Cebu ano? 1, 2, 3. Oh. Dito kami sa Ang Goyaw. Anguyaw. Anguyaw, Marawi City. Halal food. Alright. Ikaw, siya mo favorite dire? Siya mo favorite? Ikaw, kung ikaw makaon, siya mong gusto, siya mong ganahan mo? Ito, Bisaya manok. Bisaya manok, piyaparan chicken. Hello, good morning. Muna yung mong favorite? Opo. I will try for next time. Ulo sa shrimp. Humok ang humok. Another one? So, pagsunod mo dire sa Kugon, musulod ka dire sa karinderya section, doon ay dagang mga karinderya, doon ay mga Bisaya karinderya, and then naapod ang mga Maranao eateries or kana mga Muslim food lang baligya. Lamig kayo. Woo! So, normally kita kung magluto ta di na to i-apil ang kaning sapal sa lubi, pero sila ang ilahang piyaparan doon na gyoy inani let's try this piyaparan with palapa.
Karon pa ko malamig dahil no. Okra. Basically, ang ilang food is spicy. Halos ilang food spicy. Closing. Another one. Muna akong ganahan, butan ako palapa. Yan ako palabas sa right kasi kaya alas 7 pa. Pasan, takbit. Nakakbit siya. Torta. Kanakarni ka. A little bit of ginger, turmeric, and kata sa lubi. Gisingot na ko kay dami kayo. Ang nag-order po ko pansit to know the difference between the Muslim food pansit and of course ang mga pansit sa mga bisdak. Let's try. Palapa and pansit nami. There's not much of a difference, you know, same wrap. The difference probably is di sila magamit ng pork. Of course, bawal man sila. But yeah, nami. And kay bo mo, to my surprise, kani akong i-order shrimp, piyaparan, nakit pala pansit, rowan rice, and okra. Kay bo mo pila ra akong bayran? Bossing, pila ka ni boss? 110. 110. Inanak ka barato. Shit. Yan ako mahurot kay busog na ko. And then, musuhay pa po sa uban. Sa ubang luto, sa ubang mga eatery or karinderya. Of course, Muslim eatery lang yapon. Thank you. Thank you. Brother, usay mong pakalan? Ansari. Brother Ansari. Thank you. Pater, no? Pater. So, pater, naani siya chicken, tuna pater, chicken, sa inyo. Pero sa uban, napod beef. So, pili po beef pater. So, inside na ay rice and then nana diha ang chicken nga giluto. Alright. Wow. Oh. Tara, ari tadi na punta diri spikas. Oh, okay. Malabang. Tuloy, nakapuyo kong malabang kaniyan to. Okay. Okay. Malabang Muslim restaurant, halal food. Order ko egg kinilaw. Egg, yeah. Egg. Alright, so kauntaan ning egg kinilaw. Let's try this. Wa po kasukan nakatilawan eh. But for sure. Wow. Oh. Wow. And then order ko kuan Mountain Dew.
So ni-order ko, I don't usually drink soft drinks. Karon lang. Kaya medyo hang kaya akong baba. But yeah, bearable ra. Naa sila ko ano, palapa. Mga tanat tapilan ni. Oh. How much ni? How much? 100. 100. Oh, palapa oh. Palapa. 100. Oh. Anak. Dagang kay sili oh, trabaho dagang kay sili. Wow. Let's try this. First. Wala na ko nag-rice, of course, manang kaon. Let's try this. By the way, kung lamay mo ninyo o mo try mo. Actually, lamay kayo. Nasuha oh. Chili. Pipino. Wow. Actually, lamig dire. Lamig po dire oh. Malabang Muslim restaurant. Another one. Wow. Gini nyo ma-imagine kung sa lami egg tinilaw, but yeah, goes well with Mountain Dew. One last spoon. Emsog na kayo ko. Matalata. How much? Pila? Pila? O bayad? 55. Oh, 55. Egg kinilaw with Mountain Dew. 55. Imagine. Barato kayo. Alright. Thank you. Thank you. Actually, kung makaon mo dire sa Google Market area, whether unsa klase nga mga restaurant or karinderya, mostly sila barato rin. Sayang man, kaoron na to ni ubang pipino. Halag kayo. Bro, let's go. Ma'am, thank you. Oh. Boss. Yummy? Lami kayo. Ado, The best. dua bread sikit dito. Order ko. Kani. Kain ka. Oh, kain ko. No rice lang kayo. Man naman kong kaon. Kani akong order no? Kani. Kani. Oh, kani. Usa lang ka order. Sodan lang. Oh, sodan lang. Upo ka. Okay, thank you. So this will be my third restaurant here in Kogon. All Muslim food. So far, so good. Sila lahi po ang parehara ang halos ang mga pangalan sa pagkaon, but ang the way nila giluto is different from diya sa Visayas or sa mga Bisaya nga mga pagkaon. Normally ang ilaha gyud dunay chilies. So mostly sila mga food kay hang. Boso? Alang boso? Alang. Maskin ang ilahang mga normal na gulay nagi sili. Oh. Ay, dahil siya ba siguro na? Alright. Oh,
Oh wow, ana. So dili na. Batikolon nya na itlog. Brother, unsay pangalan ning pagkaon? Atay Batikolon. Piyaparan. Ha? Piyaparan gyapon ni. Piyaparan gyapon na. Oh, piyaparan gyapon. Let's try this. Unahon na to ning para sa kuan. Para sari. Batikolon with niyog, lubi. Sapal sa lubi. Go ahead. Out. Lami kanina, makapamili ka. Pili na ka, tilapia pa. Kinod. Hindi mo makita na sa mga Kaubang mga kalendarya o mga lakuan, no? tampal pa ng dulaw. Napay dulaw. Usually, nagi ka ng dulaw or ka ng turmeric. Muna nga, kita rin mo, color yellow. Of course, ang egg yellow, but tungod sa dulaw, turmeric. Ito lang ni Palman mo. Apat. Ilang di-order ka ng taco. Yung mas favorite pa na ka. Yeah. No. Maski lang ilahang kanang kanalang egg nilang kanang tortilla nga egg lahi ilang the way ilang pagluto. Wow. Bagong luto. This is very spicy. Very spicy. So another round of palaba for Gawens. May ray. May ray. Nag-rice ako sa Sido Bigas. Oh, butog na. Kung ako lang i-try ni ba? Palapa on top of Pang Japanese. atay sa manok. Bisaya di siya ka manok, no? Native chicken with palapa on top. So, lahi po din lahang itsura sa ilang palapa diri kontra dos Bigas. But let's try this. Ito pa. Ano yung mali sa One thing I noticed is makapagana gyud sa imong pagkaon ang palapa. Mura siya og native nga sibuyas tahon. Dili siya sa paraan ng normal nga sibuyas dahon. Lahi siya. Mura siya gagmay siya stock. Nya muna siya sa gulan og sili. Mura ina ng bisahon nga naay salt o ana asin. I'm not really sure ha. This is the yummy. Yummy. Ano, masarap busing. Masarap, very masarap. Yan ang masarap yan talaga. Ranaw Ragat halal food inside the Kogon. Pugon. Oh. Ilan tanan? Sa kakuan na. Oh, kanira. Sa si imo ni kwarta di ba? Oh. 60 ra. Native
chicken batikulon with egg and atay. Piyaparan style. Piyaparan style. Yaman style. Maranao's food. Maranao food. Very nice. Yummy. Okay? Sir, thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. YouTube. YouTube. Oh, YouTube. Thank you, thank you. Thank you. Thank you very much. All right, so sir. Pater no? Oh, Pater. pater. Oh. Ah, okay. Mo ni siya, na isda. Karpa. Ah, katong bihod mo to. Bihod. Katong bihod nga giluto dito sa Pikas, mao to. Ah, Yan ang pinakamasarap So- na pagkain ng Maranao. mo ni siyang isda, karpa. Oo. Karpa. Karpa. Wow. Ako na i-try sa sunod akong are dire. Sir, thank you. Kita ninyo akong singot. Hello. Hi vlog. Pusing. Kani oh Ate, di ba tikaw? shrimp. Shrimp. Kani oh kani. Piyaparan. And then palapa. 3 ka palapa. Saka Alright, pala pa so doon. take out ko. Wala mo koy nabilin ko. Kani lang gagmay. Okay, boss. Oh. Mga tag sticker. Okay. Okay. All right. Thank you, boss. What a nice experience. Okay. Hello. Alright, so sa UK sa Kabuntagan, time check 7:55 in the morning. Ya, inana na ako kabusog. Very yummy Maranao Muslim food. Hello, good morning, ma'am. 50 na lang kilo. Mangustin. Oh, Okay, 1 Okay. kilo 50 ra. 1 kilo 50 ra. Oh, mangosteen. Alright, so nanagoy food plus mangustin. Hi, ma'am. So, pauli na ta. Wapa ko mahuwasis kahalang sa akong bababat. Dami kayo. So, ato nang tapuso lang ato ang vlog for today. Again, thank you so much sa inyo pagkuyog sa ako karong adlaw, sa ako ang kaon-kaon sa sud sa merkado sa Kugon. Salamat mga ka 1 2 3.